higala, kumusta ang maayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Dalaygon og mahigugmaon nga Dios nga naa sa trono sa itaas sa mga langit. Sa makausapa kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat kanimo. Og amo ikaw ang gipasalamatan hangtod niining mga taknaa padayon paghihapon sa kahanginan ang pagsabod sa binhi sa kaluwasan. Tuguti nga ang tanan nga mga nagapaminaw karon mabless ni ini nga programa. Ikaw magatandog sa ilang kasing-kasing ug hunahuna, magakabig kanila sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Amoy kalipay pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa itong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita sa Pilipinas ngadto na sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa. Welcome. Okay, mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata mo irog ngadto sa unahan ato usa nga ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Sir, maayong gabi kaninyong tanan. Ako na lang ipagabi bisag layo pa tungod kay gabi man ang inyong oras magsugod. Kami kanunay ming nagsunod sa pagpaminaw sa inyong programa. Ug akong pasalamatan kini nga programa sa kahanginan nga namugna gyud ni kay kini maoy nahimong taytayan sa kabag-uhan ug kausaban sa kinabuhi sa akong papa. Salamat sa pagbasa, sir. Si Janine Diayni ang inyong suki nga tigpaminaw. Salamat, Janine. That is personal confession sa kausaban sa imong amahan. Muna nga mahunahunag ma-realize na to nga diha sa pulong si Ginoo mabag-o og mausab ang tao. How about sa mga naminaw rong uban? Doon na ba mo'y handom sa pagbag-o pag-usab sa inyong kinabuhi? Dawata ang pulong sa Dios and I'm sure nga mabag-o og mausab ang imong kinabuhi. Well, napatay basahon, maayong gabi Kuya Libby Brajon sa tanan usab na minaw og nag-view karon. Pako ka uto. Pako ka uto. Pako ka uto. Karon pa ni ka kautro ni pero kauto man ni. Karon pako ka uto. Og text. Karon pako ka utro og text ni. Karon pako ka utro og text kuya. Kay karon pa nako utro palud. Pero sige mi paminaw. Kada gabi. Salamat. Agikan ni kang Sister Pili Disor. Okay, salamat Sister Pili sa inyong pagpatilingog ug pagpaminaw kanunay sa ato nga programa. Sir, pangutana ni. So, dili lang usata kay naa na may pangutana ang atong na pasaligan nga ato nga tubagon. Okay? Pwede ba ka namo mahangyo, kuya, nga sa Sabado sa gabi birthday na ni ate, pwede ka ba nga ari sa among balay human sa radyo? Sorry gyud kayo ha. Sorry gyud. Ni karong Sabados gabi duna unta ko schedule yes dap-dap sa Bible study. Akong gibalibaran kay duna ko schedule sa patay Sabados gabi dito sa Tambungon, no? Sa inahan ni Brother Ariel Kababan. By the way, condolence sa kamatayon sa kuan kanini ang mama ni Brother Ariel Kababan. Unya condolence gikan diri sa Jesus is our hope, no? Sorry kayo, no? Man birthday naman ta na pakals na pero usaon ta man nga naa naman tay mga nakakuan na schedule na. Well, napatay basahon pwede ba sir imo kuan ni kana na ang hangyo ni, no?
kinini ang muhangyo lang ko kana bang mga gitawag og family trouble dili na lang na iabot dinhi sa kahanginan kay inangano kung inyo gyud na nga ipabati ang inyong side unya ang makabati pod musikad man sad na unya magkadako ang inyuhang kuan magkadako ang inyuhang problema mahimo na hinuon nga magbaslanay mo dinhi sa kahanginan unya ang ato nga kuan ang ato nga programa mo'y mahimo hinuon nga agianan sa inyong magkadako na nga lalis sa pamilya pero og okay ra sa inyo dinhi i-reply na lang nako di lang sa kahanginan pwede ra pod o kaya manawag mo nga mahitungod na kung advices ba ninyo o mga advice inyong gikinahanglan mahatag nato na pero ayaw lang gyud dinhi sa atong programa sa kahanginan kay kanana ang aron nga malikayan ang mga butang dili angay no okay salamat kayo last text nga atong basahon sir pangutana gihapon so sunod na lang nato okay kuya mo greet ko og happy birthday sa kang Manolito, happy birthday. Salamat kuya. Okay, salamat po. Well, si Brother Libby maghatag sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message. Mas maayo siguro Brother Libby ngay mo sa malili diha nga atong monitor aron atong masayran kung dining dapita nagagikan nga mga nasod sa kalibutan ang ato nga mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener, atong tanan nga mga viewers, mga followers sa atong programa. Kamong tanan mahigala nining gabi na amo kamong gina-welcome sa pagpakiguban niini nga tulumanon sa Jesus is our hope. Makahimo nimo sa pagpadangat o mga mensahe pinagi sa pag-text namo ni Brother John or pwede rin mong padangat sa comment section nato sa Facebook, no? Atong gina-welcome ang inyong mga greetings nga to sa mga friend, yung mga panimbaya. Atong gina-welcome mga higala inyong mga pangutana or mga contribution sa mga pangutana karong taod-taod nga aton tagaan og pagtaga dinhi sa ato nga programa. Okay, ato na ning sugdan sa pagbasa no ato nga screen ato ning tan-awon. Okay, atong nakita dinhi si Nuna Hani Monterde Punay. Maayong gabi ninyo anha Kuya John o Kuya Libby og sa tanang listeners and happy Sabbath amping mo kanunay and God bless. Niapod si Miliod Silasol, niapod si Brother Rufino Moreno, iyang mensahe, good evening everyone, happy Sabbath, God bless. Ato pong nakita si Sister Ginaline Lumuntad, ang iyang mensahe, maayong gabi sa tanan, brothers and sisters, happy Sabbath sa tanan, God bless you all. God bless also Sister Ginaline. O niyasad si Brother Ronilo Itang, malipayon adlaw nga ipagpahulay sa mga kaigsuonan makanunayong naminaw og nag-view ni ini nga programa Jesus is our hope. Maingon sab kaninyo Brother John og Kuya Libby, God bless og maayong gabi. So maayong gabi Brother Ronilo diha sa Saudi og happy Sabbath for nimo. Ya may isang gabi si mong family diri sa Bogo City. Ang gabi ni mo sa Saudi Arabia, Brother Nilo. Thank you so much. Okay ni asad si Dongbab Ritoya ato ni basahon. Mayong gabi og happy Sabbath ninyo dong. Dong John og Dong Libby og sa tanang nagapaminaw og nagabyo sa Jesus is our hope program. So good evening Dong Bob, kumusta man karon uban sa imong family? And happy Sabbath ninyo. Yes dong, may gabi diha dong. Thank you for viewing with us. Niapod si Meljoy Iskalikas Almusira. Mayong gabi sa tanan, Kuya John o Kuya Livy, watching from Ireland. God bless natong tanan. Okay,
Escalita, May gabi Salmosera. ini mo dadong ug happy Sabbath. Hope nga okay ra ka diha sa nasod sa Ireland. Okay, niapod si Jisrael Mas Ariano. Ang iyang mensahe, mayong gabi diha ninyo mga brad. Naglantaw ko sa inyong programa karon diri sa Nueva Ecija. Happy Sabbath. God bless you. Salamat kaayo no, Jisrael Mas Aranio. Salamat sa iyong pagtanaw. Nya may gabi tanang taga Nueva Ecija. Niyasad si Erlinda Nere Estaura. Ang iya pod nga mensahe, Happy Sabbath to all sa inyo diha sir og sa tanan usab nga naminaw og nagtan-aw niining inyong programa. So may isang gabi Sister Erlinda Nere Estaura. O niya pod si Brother Elviseto Peritos II. Ay, Brother Ilbes. May gabi, salamat sa pag-view. Niya, ang Ginoo magapanalangin atong tanan. Ang iyang mensahe, Brad John o Brad Libby, mayong gabi ininyo dihang duha. Og happy Sabbath sa tanang mga higala og mga igsuon sa pagtuo. So good evening diha Brother Elvis no, Peritos sa mga Peritos family diha sa Manyo. Manyo. Ya may isang gabi ni Brother Jidel Peritos. Ato pong nakita din si Imelda Galiares. Ang iyang mensahe, Happy Sabbath sa tanan, God bless all. Kanya niya po si Remelito Sigarino, Happy Sabbath and God bless. So, maayos ang gabi Happy Sabbath, Brother Remy, oban sa imong family. May gabi da pre. Ya, ako din tanawon akong cellphone mga higala. Niya ay mensahe nga na kagabi wa na to nabasa. Mayong gabi, Kuya Libby, og Brad John, sa tanan usab na minaw, og nagbiyo karon. Karon pa ko kautro, Kuya, pagpalod, pero sige ramig paminaw kada gabi salamat. Salamat kayo no, Sister Philly Desor, diya sa Dolores, Ormoc City. Di pagyoy siya mensahe, mayong gabi Kuya Libby, Brad John, og sa tanan usab na minaw og nagbiyo karon. Okay. Salamat kayo sa inyo nga makanunayong pagpaminaw bisag wa sila di sila maka-text din hinato pero kada adlaw gid sila kada programa wa gid sila programa nga di nila palabyon. Ay, kini sila gud nakabig po ni sa ilang kanunay nga pagpamati sa pulong sa Ginoo dinhi sa kahanginan. Okay, niapod si Brother Romil Tumakay. Happy Sabbath, Brad John o Brad Libby. Ito ani Solango, Brad John, no? Mo ni si Yes. Romil Tumakay. Sa ikan, kananaan sa, sa Ulango Island. Olango Island. Okay, ato ning dalikatan pagtanaw ang pikas nga screen. Niya ato ning tan-awon mga higala ang mga kahigalaan nato nga nag-like sa atong programa o niya nag-heart ang uban. Arita sa mga nag-like ni si Brother Ronilo Itang, Rufino Moreno, o niya pod si Jerry Nailon, Ginalyn Lumuntad, Erlinda Neri Estaura, Judith Pipito Baring Istor, Lovely Diheto, Basilio Tiro Notarion Jr., Moises Alex Liaban, Elvis Peritos, Bob Rituya, Miliod Selasol. Aritas mga nag-heart, niya si Sister G. Marie Kalapuan, Maylin Kodira Batak, Day Ellen Tonuning Abrisi, niya po Junel Yugo, Jojo Cordoba, Chari de la Cruz Nugas, Lane of Keria, niya sad si Imelda Galiares, Jisrael Mas Ariano, niya sad si Kiana Faith Itang. Kian Mi, The Real Derder. Binagong si Oh, Kiana Kian Mi. Faith. The Real Derder. Niya po si Abner Joalio,
Aurelia Villafuente, Gina Sericon Deheto, Ay ma'am, magabi dia ma'am. tapos Miljoy Escalicas Almusira, Imelda Osabel Boratso, o si Sister Honey Punay. So, muna ato man nakita nga like o niya nag-send pod og heart sa ato nga program. O niya, balikan nato higala ang pikas. Ato nakita din si Catalino Ranulo. Ang iyang mensahe ingon siya din nga happy Sabbath. So happy Sabbath also brother sa ato nga programa no nga inyong inyong pagpakig-uban. So gina-welcome mo na mo karong gabi una sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, niapod mensahe si Mrs. Alex Liaban. Happy Sabbath mga brother og sa tanang makaigsunan sa Luzon, Visayas ug Mindanao og bisan asa sa kalibutan nga giabot nining programaha. Ang Dios magmaayo kanatong tanan. Okay, maayong gabi diha Mrs. Alex Liaban diha sa Luzon, no? Good evening nimo diha. O niya, akong ibalik ang panahon ni Brother John aron atong tagdon ang mga pangutana nga mao'y ato nga tun-an karong gabi una. Niya, atangin ninyo ang pangutana kay naamoy katubag diha, dugang tubag. Message mo rin sa comment section nato aron atong mabasa no ang inyong mga tampo. Ako ihatag ang panahon ni Brother John. Okay, daghang salamat Brother Lebe. Ato ning tagaan og atensyon kining pangutanan ni Rogelio Tranghia. So Brother Rogelio, I'm very happy naa kay naabot diring pangutana sa ato nga programa. And hoping sa ubang mga naminaw pod makalaom mi nga duna mo'y pangutana nga maabot diri. Ato ning basahon. Sir, pangutana ko. Sakto ba ang giisulti sa ubang pundok nga ang Dios dili nato makita kay espiritu man siya, walay unod ug walay bukog. Ako ni gipangutana sir, kay aron ako matimbang-timbang sa inyo ba o sa ilaha para di ko magmahay sa nahimo nako nga desisyon sir. Sir Rogelio Tranghia ni. Kay dagang salamat Brother Rogelio Tranghia. Wa milain ika-advise nimo aya usa pagdali-dali sa paghatag sa imong desisyon. Niya usa ka magpailalom sa pagtimbang-timbang niya ampo Ginoo kung asa ka nga dalan nga mosubay. Kay og dili ka magampo nga kagiyahan ka sa Ginoo, lisod na kaayo sad na. So ang imo diha mangayo ka giyas Ginoo, magampo ka kung asa ka mosubay nga dalan. Akong balikag basa, sir, pangutana ko, sakto ba ang gisulti sa ubang pundok nga ang Dios dili nato makita kay espiritu man siya, walay unod ug walay bukog? Ako ni gipangutana sir, kay aron ako matimbang-timbang sa inyo ba o sa ilaha para di ko magmahay sa nahimo nako nga desisyon sir. Si Rogelio Tranghia ni. Okay, dagang salamat Brother Rogelio. Gamay ra gid kay nimo pangutana diri nga sakto ba? Mao man na kay ang uban ri mura man ni og nagkuha ra ka ground nga masabtan ang bot nimong ipasabot. Ang imo botan na sakto ba ang giingon sa ubang pundok nga ang Dios dili makita kay walay unod ug walay bukog? Kung ingon nimo Brother Rogelio, dili na insakto. O kay dili insakto, understood nga sayop. Kanang gingon nga ang Dios espiritu, walay unod ug walay bukog ug dili makita, sayop. Abinin mo Brother Rogelio, dili nang mga bahina o puntuha bag-ura para namo. Dugay og taas ng panahon nga amo nang nadungog og nabati. Kana laging mga doktrina nga ingon ana. Pero angay ka nga mahibalo, maina nga imong masayran daan ang pasidaan ni Kristo. Sumala sa Mateo 24:4, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Kay kung dili god ang tao magbantay, posible nga ang bakak iyang himuon nga kamatuoran. Og tungod kay nadawat man niya ang bakak o giila niyang kamatuoran, dili na gid hinuon siya mutuo og mudawat pa sa kamatuoran. In short,
magiging close-minded siya. Ha? Kanang ingon nimong tinuod bang gisultis ubang tinuhuan nga ang Dios dili nato makita ka spiritually unod gulay bukog, dili na tinuod. Ha? Dili na tinuod. Bakak na. So si Kristo nagpasidaanan nga daan nga matud pa ni Kristo magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Oh. Unya, ang gisulti nga ang Dios Espiritu dili makita kay walay unod ug walay bukog. Kung ang Dios dili makita nganong nagpakita man siya. Ug kay nagpakita it means nga makita. Pero sa doktrina nga kanang gitawag man-made mo na Brother Rogelio Tranghia imong hibaluan di nimo malimtan sumala sa ikaduhang Timoteo 3:16 ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Timan nga ang balaang kasulatan gituga kini sa Dios. Ipadayon na tugbasa ningon nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Oh, so makalaom ta nga kun ang Biblia mo imong susihon matudluan ka sa kamatuoran kay nganuman ang Dios may nagtugas bala ang kasulatan ang tumong ug tuyo alang sa pagpanudlo. Ug kanang ilang gisulti nga ang Dios dili makita ug walay unod ug walay bukog matud mo tinuod ba? Dili na tinuod, bakak na. Kung imong basahon ang Jeremias 31:3 nag-ingon dinhi, si Jehova sa kanhi pa nagpakita kanako nga nagaingon, oo, gihigugma ko ikaw sa kagugma nga walay katapusan, busa uban sa mahigugmaong kalulot, gidani ko ikaw. Tanaw ha? Si Jehova sa kanhi pa nagpakita kanako. Unya, ang ilang doktrina, ang Diyos dili makita. Papaano nasabi ni Propeta Jeremias nga ang Diyos nagpakita kanako? O kay nagpakita ang Diyos, nagpasabot makita. Unya, kay makita man, dili na tinuod nga ang Diyos walay unod ug bukog. Klaro kay na nga ang Diyos nagpakita. Kung ato pang basahon ang uban nga mga pamahayag sa Biblia, mas lalo na nga naghatag og katin-awan kay lagi ang balaang kasulatan gituga man ni sa Dios nga dunay kapuslanan alang sa pagpanudlo busa ingon niini ang gitudlo sa Dios dinis balang kasulatan. Ato nagibasa nga ang Dios nagpakita kang propeta Jeremias according sa kaning inunta personal testimony ni Jeremias sa Jeremias 31:3. Si Jehova kanhi pang panahon nagpakita kanako busa dili di ay makita nga nagpakita man. Kung atong basahon dinhi Brother Rogelio Tranghia sa Heneses kapitulo 35 versikulo 9 ngadtos 11 13 paingon sa 15 ingon niini ang gisulti sa Genesis chapter 35 unya 9 up to 11 unya dayon 13 up to 15 nagingon din ha og ang Dios mitungha pag-usab kang Jacob kanang pulong mitungha kung inyo nang hunahunahon nitunga meaning nagpakita niya og ang Dios mitungha pag-usab kang Jacob sa pagbalik niya gikan sa Padan Aram og siya gipanalanginan niya og miingon ang Dios kaniya ang imong ngalan si Jacob dili na pagahinganlan ang imong ngalan nga Jacob kundi Israel na mao ang imong ngalan og siya hinganlan sa iyang ngalan nga Israel. Mao na ang gisulti. 11 atong basahon. Og miingon ang Dios kaniya. Miyon sa ang Dios? Misulti. Miingon ang Dios. Nya kanang imong way unod way bukog. Mura na og kana na ang bahag-bahag sa dagat hinuon. Nya nagingon dinhi og miingon ang Dios kaniya. Ako mao ang Dios nga magagagahom sa nga tanan. Magmabungaon ka ug magdaghan ka
sa usa ka nasod ug pundok sa mga nasod, magagikan kanimo ang mga hari na magagikan ang imong mga hawak. Tanaw ha? Tanawa na nga ang Dios miunsa. Ha? Ako mo ang Dios nga makagahom sa nga tanan. Magmabungaon ka. Ha? Unya, ang gisulti din siya ang Dios nga mitungha didto sa kang Hakob. Unya ato kunong basahon ang 13 paingon sa 15 kun unsay gisulti. Og mipahawa ang Dios gikan kaniya sa dapit diin siya nakigsulti kaniya. Oh, walay unod ug walay bukog pero ang Dios nakigsulti. Muna Brother Rogelio Tranghia, may good nga magsusis Biblia kay magsigil lang ganig tango-tango, pitok-pitok lang ang matag paminaw, wa may kalibutan ang membro o giunsa na pag uto-uto na dihang mga membro kay wa may Biblia. O niya kung atong basahon. Mipahawa ang Dios ha, gikan kaniya sa dapit diin siya nakigsulti kaniya, og si Jacob nag-ugbok og usa ka haligi nga handumanan sa dapit diin didto siya nakigsulti kaniya sa usa ka haligi nga bato og iyang gibubuan og lana sa ibabaw niini. Miunsa ang Dios kang Jacob nakigsulti. Nya way unod og way bukog. Nya di makita, giunsa man to pagpakigsulti kang Jacob ug di makita. Unya kigsulti na ibaba, unya way unod ug way bukog. Unya kung atong basahon 15 ningon. Og kadtong dapita gihinganlan ni Jacob nga ngalan nga Bethel, diin nakigsulti ang Dios kaniya. Ang Dios di ay sa unang panahon makigsulti. Kay makigsulti asa man ang giingon? Nga walay unod ug walay bukog. Makigsulti gani meaning na ay ba lahi man na ang ilang giilang nga Dios na ibaba di kasulti, na mata di kakita, na dunggan di kadungog, na kamot di kahikap, na tiil di makalakaw. Pero ang gisulti din nga matud pa nga ang Dios nakigsulti kanila. Unya meaning kay makigsulti na ay ba kay makigsulti man ang Dios. Ang sila, kamo nalay huna-huna, diha Brother Rogelio, mayon ka magtimbang-timbang ka, sakto na, pamalandunga gyud pag-ayo. Ang Henesis Kapitulo 3, versikulo 8, ingon ini katinaw sa diha nga si Adan ug si Iba nakasa kay ilang gilapas ang balaod sa Dios didto sa tanaman sa Eden. Human nakasala si Adan ug si Iba, ang Dios mitungha didto sa tanaman sa Eden. Iyang gipangita ang tao. Matud pas Ginoo, where art thou? Hain ka? Ato na kuning basahon sa 3:8 nagingon. Kay gipangita man sa Ginoo ang tao nga nakasa. Nagini og hindunggan nila ang tingog ni Jehova nga Dios. Naunsa ilang nabatian ang tingog si Ginoo. Naapod ay tingog ang Ginoo. Kung way unod og bukog, di makita, paano mo alam nga Ginoo na nagtingog? Hindunggan nila, si Adan ug si Iba nga nakasa na, hindunggan nila ang tingog ni Jehova nga Dios nga nagalakaw sa tanaman sa kabugnaw sa adlaw. Naglakaw. So may buti pasabot, dun nagtiil. Nya way unod og bukog, nya maglakaw unsa may amot lang kanang doktrina Unya nagingon din sa tanaman sa kabugnaw sa adlaw og nagtago ang tao og ang iyang asawa gikan sa atubangan ni Jehova nga Dios. Ang Dios na sa atubangan. Una kay wa may unod ug way bukog, paano magkaroon ng atubangan? Nagingon din sa taliwala sa kakahuyan sa tanaman. Ang Dios nagunsa, nagingon din nga matud pa, nga matud pa nga og ang matud pa ni gisgutan sa balaang kasulatan nga ang nangutan na ginughain ka. Mao na ipangutanas Ginoo. Unya nag-ingon din nga hindunggan nila ang tingog ni Jehova nga Dios nga nagalakaw sa tanaman sa kabugnaw sa adlaw ug nagtago sa tao ug ang iyang asawa gikan sa atubangan ni Jehova nga Dios. Na ay atubangan ang Dios. Unyang ilalagay in taon kay wa may unod og bukog. Unya di pa makita. Unya naunsa man ang hitabo kung hulagwayon nimo murag bahag-bahag sa dagat kay wa may atubangan na. Wa po'y unod o asay bukog.
So, Brother Rogelio Tranghia, salamat nga imo ning gikuan. Naay atubangan ang Ginoo. Ang Dios maglakaw, naitingog ang Dios. O pamatian mo ni sa Henesis Kapitulo 6, versikulo 5, o niya 6 ug 8. O niya, gisundan din 6:5 nagingon. Og nakita ni Jehova ang paggadautan sa tao sa yuta dako. Kana bang termino og nakita? Analisahan na lang gud na ninyo kung sa gipasabot. Meaning, may pananaw ang Dios, dunay mata. Og nakita ni Jehova ang pagkadautan sa tao sa yuta dako, og nga ang tanang pagpamalandong sa iyang hunahuna ug sa iyang kasing-kasing lunlon kadautan lamang gihapon. Og kini nakapabasol kang Jehova nga gibuhat niya ang tao sa yuta og nakapasubo kini kaniya sa iyang kasing-kasing. Wow! Ang Dios na apo di ay kasing-kasing, na ay mata, na ay bakba, na ay tiil. Huna-huna ako na ninyo, Brother Rogelio Tranghia. Kaya naara ka sa pagtulog-timbang ug asa ka, parang di ka magmahay sa imuhang imong desisyon. Nag-ingon din sa 8, Henesis 6:8. Apan sinuwi nakakaplag og kahimuot sa mga mata ni Jehova. Wow, ang Dios na ay mata. Pero ang ilang Diyos way mata, o kay way mata, di kakita. Kay wa may unod, way bukog. Mao na, Brother Rogelio Tranghia. Karon, kung atong basahon pa dinhi sa Proverbio, Kapitulo 1, versikulo 24, paingon sa 26, mao ni ang gisgutan, Brother Rogelio Tranghia. So, malinaw na, tinaw na, ang inyong nadungog og nabati. Pandili lang ko siguro og asa mo mudapig, anha bas bakak og anha basa kamatuoran. Dinhi sa 1:24 paingon sa 26, dinhi sa Proverbio ingon niini ang gisulti Proverbio Kapitulo 1 versikulo 24 ngadto sa 26 ingon niini ang gipahayag aning bersikuloha din inyong masabtan og unsa gayod ug makasabot kara, Brother Rogelio Tranghia, nga sayop di ay na ang imong napamatian. Pamatiin sa Proverbio 1:24 paingon sa 26. Nag-ingon din tungod kay ako nagtawag og kamo ming balibad. Akong gibayaw ang akong kamot ug walay tawong nagtagad. Mismo na ang Dios nagsulti nga naa siya'y kamot, Brother Rogelio. Kung way unod og bukog, paano magkaroon og kamot? Ingon siya dinhi, matud pa niya akong gibayaw ang akong kamot ug walay tawo nga nagtagad. Nya nagingon dinhi, apan gisalikway ninyo ang tanan ko nga tambag ug dili buot sa akong pagbadlong. Ako usab mukatawa sa adlaw sa imong pagkaalaot. Mukatawa ang Dios. Unya, naunsa maning Brother Rogelio, mamalandong ka kay ultimo kinder, makasabot ani mo katawa ang Dios. Muna gisgutan. Meaning, ay baba lagi. Kay mo katawa man. Unya, kung atong padayunan pagbasa din sa gisgutan sa 26, ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pagkaalaot, ako magatamay sa diha nga moabot ang inyong kahadlok. Mukatawa raon niya ang Dios, Brother Rogelio, sa panahon nga sila mahimo ng alaot. Kung ato pang dugangan pagbasa ang Isaias 41:9 ug 10, Brother Rogelio Tranghia, ingon niini 41:9 and 10 sa Isaias unsay gisulti dinhi. Okay na, magay mga tao ron nga take note, mas labing maayo parang mautro ninyo og basa sa Biblia kung dili ba tinuod ang akong gibasa. Okay, dinhi sa Isaias kinini ang 41:9 ug 10 ingon ini ang gisulti Brother Rogelio Tranghia sa 9 and 10. Nag-ingon dinhi, matud pa nga kay ikaw nga akong gikoptan. Tanawa ha? Sa punto lang ba? Bawat lusok sa mga pulong, sabtan ninyo. Ikaw nga akong gikoptan. Ang Dios na ay kamot, kay ugway kamot, dili man makakupot
Mo nang gingon din, ikaw nga akong gikuptan gikan sa kinatumyan sa yuta o gitawag gikan sa suok nini og miingon og miingon kanimo, ikaw mao ang akong alagad, gipili ko ikaw ug wala ikaw isalikway. Ang Diyos na ilagad ha, gipili ka ikaw wala isalikway. Nagingon sa Diyos, ayaw kahadlok kay ani ako man kanimo. Ayaw pagtalaw kay ako mao imong Ginoo, Ginoong Diyos. Paligunon ko ikaw, oo buligan ko ikaw, oo ituboy ko ikaw sa tuong kamot sa akong pagkamatarong. May kamot nga tuo ang Diyos, ituboy niyang iyang mga alagad. Hinaunwa man hisguti din hinga na ay walang kamot, tuong kamot man gingon. Di nasag kamot tuo, kay way mabasa, ang mabasa tuong kamot, o di kamot tuong nga na ay walang kamot ang Diyos, kay wa man dihay mabasa. Sige, palabas na lang po na nimo nga ang Diyos pungkol. Okay, klaro na kaayo na, Brother Rogelio Tranghia, ang gihisgutan. Karon kung ato pang basahon, sumala sa Exodo 31:18, ingon na ini katinaw, Brother kinini ang Rogelio Tranghia. Unya, dili usa nako ni i-delete ning imong number for the meantime. Ako kang paluapon ron sa balay, ig-abot nako kung unsay imong huna-huna diha. Unya, kung nagkinahanglan kag Biblia, tiksi ko kay ako kang padadaan. Kay dali ra na makapangita og kinsay mo sponsor sa LBC. Okay. Niaw, sumala sa Exodo 31:18, Brother Rogelio Tranghia, ingon niyo, o gihatag niya kang Moises sa diha nga nakahuman na siya sa pagpakigsulti kaniya sa bukid sa Sinai, ang duruha ka papan sa pagpamatuod, mga papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios. Ay ang Dios may tuong kamot, unya may tudlo kumplito. Ha? Pero sa ila way unod og bukog. Di kuno, naay kasing-kasing ang Dios, naay mata, naay baba, naay atubangan sigon sa pamahayag sa Biblia. Nya Brother Rogelio, maglibog pa ka ug asa ka mo desisyon. Unya, kung ato pang basahon din Herbihanon 4:13, last verse nga akong basahon, mo ni ang gisgutan o Brother Rogelio sa Herbihanon kapitulo 4 versikulo 13, ingon ini kaklaro og tin-aw ang kamatuoran kay ang pulong sa Dios kamatuoran man. Mo ni ang sa Herbihanon kapitulo 4 versikulo 13 nagsulti nga nag-ingon, og sa pananaw sa Dios. Anawa ang Dios na ay pananaw, naalagi mata. Og sa pananaw sa Dios walay binuhat nga natago. Hinunoa ang tanang butang binuksan og dayag sa mga mata niya kang kinsa maghatag raon niya kitag husay. Ang tanang mga butang hayag og dayag sa mga mata sa Ginoo. Brother Julio, nakita sa Ginoo ang naaron sa imong unahunag kasing-kasing kay wala may butang nga matago sa pananaw siyang mga mata. Naa say mata. Mamalandong kahigala kay ang panahon hapit na tuguti nga ang kamaturan imong kinabuhian aron maandam ka sa pagbalik ni Ginoong. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot, pagpatinaw nini mga bahina. Brother Libby. Okay, digan salamat sa pagutanan gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, sa dili pa ko mohatag sa akong unahuna aning bahina, ato ning pangbasahon mga higala ang atong nakita sa screen. Okay, atong nakita dinhi si Siring Ripaha Hidukyo sa barangay ni Kanlimaw. Mayong gabi Brad John, Murag po anis Lapu-Lapu. Sa barangay Kanlimaw. Naulit na. Nalipay kaayo ko kay naa napod cross. Nanapoy crusade adtong Miyerkules. Og happy Sabbath sa tanang mga kaigsunan nga naminaw sa tibuok kalibutan. Sa barangay Kanlimaw, gibalik ang crusade. Brad John, salamat kayo, no? Na po, giutruhan na po di grow up noon, katuging unang crusade sa Boys of Youth man to. Ambot, o kung sana sa niron nga krusida, pero okay lang, nga gibalik diha, and hope nga
successful ang inyoha diha nga crusade. Kinsa may kuan speaker ninyo diha, brother, sister Sering, ha? Salamat kay nimo. Okay, ato sa nakita din si Jacob Sumalinog, si Brother Leo ni. Happy Sabbath sa tanan. So happy Sabbath, Brother Leo. Niya, happy Sabbath po di ay ni Brother Nelson Bersero diha. Always ginaperting lanuga sa iyang sound system tungod kay duha ka trompa ang gigamit, no, mga bag-o gina nga sound system ug mga trompa. Nya mga silingan diya nga naminaw karon, maayong gabi kaninyong tanan. O niya sad si Roland Neri Ginon, Brad Lib o Brad John, maayong gabi diha sa inyong tulumanon sa radyo. Happy Sabbath kaninyo og sa tanang kaigsuonan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. God bless kaninyo. So God bless also Brother Roland Neri Ginon. Salamat sa imong kanunay jud nga pagsunod sa ato nga programa. Anya ato ning tanawon mga nahidugang mga higala nga nagtan-aw karon ni si Brother Jerry Nailon, niya po si Brother Jeffrey Arrogante, nakiguban sa nato. Okay. Ato pong nakita diri si okay, Judith Baring Store. May gabi di Esther Judith, uban si mong family. Niya po si Gwande Con. Niya sad si Juan Tamad. Salamat kaayo. Niya Aritas Ficas. Ato ning tagdon kining mga bag-ong nakita. Niya si Jacob Sumalinog. Niya po si Gay Charis Lopez, si Ma'am Gay ni. May gabi mo diha Ma'am Gay. Lopez, niya po si Ivan Araico. Ito pong nakita si Roger Noval de los Santos, Sherwin Orsal, niya po si Aurelia Villafuente. Okay, no? Maunay mga niyasad si Elena Pacifico sa Bantayan Island eh. So, good evening dia, Sir Elena Pacifico. Niya ato pong nakita din si okay, ni si Lowell Nodalo Estrera. So, as of this time, mauni ang mga nakita nato nga nagsunod sa ato nga program, nag-like o nag-heart. Okay, akong balihog kuno og balik og basa Brother John sa pangutana nga gitagad karong gabi na. Okay, mao ni Brother Lebeser, pangutana ko. Sakto ba ang gisulti sa ubang pundok nga ang Dios dili nato makita kay espiritu man siya, walay unod og bukog og walay bukog? Ako ni gipangutana sir, kay aron ako matimbang-timbang sa inyo ba o sa ilaha para di ko magmahay sa nahimo nako nga desisyon sir. Si Rogelio Trangian ni. Okay, salamat kayo no Rogelio Trangia. Salamat kay siyang pangutana. Naghisgot man ka sa pagka-Dios. Ang Dios sigala naay panahon nga dili magpakita, nasay panahon nga magpakita siya tungod sa pagkagamhanan sa Dios. Gani sa sinugdan, sa wa pa makasala ang tao sa sinugdan mga higala. Ang Dios makig face-to-face communication nga sa tao, kaya tubangay yung istoryahe sila. Apan ang sala, mauni nakapahilayo kanato gikan sa Dios. Pero sa ingon ni ana nga paagi, nagyapoy panahon ang Dios nga makigkita ngadto sa tao, makig-istorya sa tao naong ug naong. So niya gani mga niay mga verses o mga tao diya sa Biblia nga nakakita sa Dios o nakaistorya sa Dios. Gani ko natong tanawon dinhi sa Mateo 5:8. Ginahisgutan ni higala, bulahan ang mga maputli
o kasing-kasing kay sila lamang ang makakita sa Dios. Kay usa ka tawo nga grabe ka makasasala, mamatay siya sa dihang makakita sa himaya sa Dios. O niya, dinis balang kasulatan, ni ay mga pipila ka mga taong gihisgutan dinhi nga nakakita sila sa Dios sa mapananglitan. O niya gipanghisgutan dinhi sa makang Hakob sa 32:30 diha sa daang tugon ganisgutan nga si Hakob nakakita sa Dios mga higala. Mao ni gisgutan while Paul directs us ahead to the glorious day when the Lord returns. The beatific vision has its roots of the Old Testament. In Genesis 32:30, we read that Jacob saw God. So Jacob called the name of the place Peniel, saying, "For I have seen God face to face." Ginganlan niya ang lugar og Peniel tungod kay iyang nakita ang Dios face to face mga higala. So mananggay mo nato din nga naay panahon ang Dios magpakita tungod sa iyang paggagamhanan. O niya, nagisgot sa Exodus 33:11. Ingon nga Moses also saw God. Basahin mo nga verse. Si Moses, iyang nakita ang Dios. Sumala sa Exodus 33 versikulo 11. Ang mabasa ingon ni, "Thus the Lord used to speak to Moses face to face as a man speaks to his friend." Ang Dios di ay nakikita, nakig-istorya kang Moses naong og naong sama sa pagpakigatubang sa tao ngadto sa tao mga higala. Bisan sa atong mabasa dinis Deuteronomio 34 versikulo 10. Naghisgot po rin nga mao gihapon ingon nga, "And there has not arisen a prophet since in Israel like Moses, whom the Lord knew face to face." So nagisgot og face to face. Unya sa 33:6 nagingon ni Moses asked to see God's glory, request that God gloriously grants, but God must protect Moses so that Israel's leader is not consumed. So giprotektahan si Moses kay aron dili malaglag sad ang mga Israelitas. So point atong gihisgutan dinhi, tungod sa pagkagamhanan sa Dios, pwede siyang magpakita, pwede sa dili mahigala. Sa sunod man lagi ato naisgutan, ang hinungdan nga nugyod nga ang Dios dunalay panagsang higayon nga pwedeng magpakita siya nga to sa tao tungod sa sala mga higala. Tungod sa sala. Kung atong hisgutan ang gihisgutan sa Balang Kasulatan, ay akong basahon nga mga verses, no? Dinhi sa atong makita sa nakasulat, dinhi sa maghisgota og diyutay mahitungod sa pagka-persona sa amahan. Kung maghisgot og persona sa amahan, Father, kana word Father God, kung na siya kanang personal pronoun na referring to the persona. Kunya sa atong mabasa sa nakasulat dinhi sa Deuteronomio 32 versikulo 6, naghisgot dinhi nga si Jehovah Father mga higala, amahan. So sa ato pa kana word Father personal pronoun na, persona. Kay lagi sa ato dinhi nga baruganan, adunay usa lamang ka Dios, power na, apan adunay tulo ka persona ang Dios, Father, Son, and the Holy Spirit. Munang atong mabasa sa 1 John 5 verse 7, "There are three that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one." O silang tulo usara sa pagka-Dios pero bulag sila sa pagka-persona. Maghisgot kag persona, makita sama kang Ginoong Kristo din higid siya. Nakig-uban nato, nakig-uban sa unang panahon, nakita
nakig-uban, nakigkuyog-kuyog, siyang matinunan sa tanan nga panahon. Pero Dios siya nga nagpakatao. So, sa pagbalik unya ni Kristo ning kalibutana, magsulob na siya sa iyang himaya sa pagka-Dios nganhining kalibutana. Og only nga ang mga taong andam og putli o kasing-kasing mao lamang kini mga tawhana ang makahimo sa pagtan-aw o pagsugat sa Ginoo apan ang taong makasasala mga matay sila tungod sa kasilaw o sa himaya sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Okay, wa naman tayo mga higala miabot ba yun ang kinutuban ato sa ning lilion makadiot na bag-o ni sulod. Okay, wala na may nakita nato dinhi. So, ni ang atong theme song mga higala. Ni atong ihatag ang panahon ni Brother John. Well, mga higala, mag-ampo kita. Dalampanan og